Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganita. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Mayan, unsa ba hindi ka musugot? Nagkasinabot na kita. Tay, dilingon anak kadali. Ay nganong dugayan man. Gusto kag yung madisgrasya. Tay, kinahanglan pa na kinalatagan pa na kong notice ang akong gitrabahoan. Dili ko diha mo biya lang dayon nga. Dili pa ma-clear ang tanan kong trabaho dito. Standard operating procedure na. Naibaw na anak si Paulo. Okay, kinahanglan ugma dayon mo resign ka na. Ihatag mo na ang imong resignation o i-clear mo na ang imong trabaho sa labing madali. Ikaw, Raji, ang i-assign kong personal bodyguard niyan. Gawa sa ahente sa NBI nga mulalay ninyo. Kagrabe sa doy. Nga na bang kinahanglan magdaghan? Magkinahanglan kag daghang mabantay ni mong Mayan. Tuod kay kun ikaw ang target ni Servando, dili makapugong niya ang gamay rang numero sa mga tao. Dili siya mo-operate nga mag-inusara. Organisado siya. Labi na gyud karon. Nakakuha na siya kwarta nga iyang magamit sa iyang mga plano. Dako-dako ang kantidad kinakuha niya sa simbahan. Ang pundo sa simbahan nga para ipalit og mga materyales nga bag-o pa lang na in cash kaganihang adlawan. Nadaas sa mga tulisan. Lakip kolekta sa simbahan para sa miaging 2 ka semana. Ay, panyaka gyud. Mauna, makabalik yun ay kong syudad ini. Pagitaan na itong pagi. Nga madali ang tanan.
kaayo da. Abi mo marag nausap ka na. Naibaw kang dili ka na tinuod miyan. Kaluwasan mo ang importante. Nga na bang wa pa man gina si madakpi, uy. Ay, daka na kaayo na angin da. Ug mas daghan pa kung dili ka magamping miyan. Okay sa may makapugong niya. Kung musuong siya din sa Villa Mariano, ikaw ang mas mahimutang sa peligro. Ikaw ang mas angay magbantay. Dili ako. Bantayan ko na lang mga magpapa. Kanunay ko na lang pahibawon kung may kuyaw nga maabot. Dili sa tanang higayon nga. Di sila mahunong sa pagbantay. Miyan, kinahanglan nga ani ka na mupuyo sa Villa Mariano. Aron mausara ang hunahuna ko. Unsa? Nabuang ka diya? Usa niya isultis mga tao. Dako, uy. Usa pa mag ilang isulti? Wa ka makahibaw sa mga tao dinhi. Nga naman. Usa may naglain sa managtiayon nga magpuyo na ug sa kabay. Magbinyo na tamian. Ug mo na ibutang mong katarungan sa imong immediate resignation. Oh, Tode. Oh, diyaw. Nahimo ko ng resignation mo. Pirmahin lang na. Unsa? Uy, kiso naman ang daan sa sobre. Oh, kumplito na na. Pirma mo na lang kuwang. Ingon gid ka anak ka confident. Kung mo balibad ka, siguro, mo-resort na ko sa pinaka-ultimate. Ug unsa man kuno na? Musunod ko sa style Servando. Kidnapon ta ka. Prisohon ta ka. Hangtod na musugot kang magpakasal ako. And I will hate you forever. Nagkadako ang pagdili mong magpakasal ako. No. No, dili. Ang buot kong ipasabot nga. Magpakasal ta miyan. Si tatay. Ako mahibaw kang tatay mo. Ang importante ikaw nga musugot ka. Okay. Okay. Paulo Mariano. Magpakasal ko nimo. Adto mi didto? Oh, gawa sulit ito. Pero Sige, suwat ka. mura man tag buang ini. Naakara sa akong atubangan unya kinahanglan pag musuwat ko nimo. Sige, ha? Oo. Pero nahadlo ko. Tingali dili ko dawaton didto. Suwat ka. Oh. Sige. Sige. Main lang siya yun nga. Misugot na sa tatay ni Mumian. Bitaw? Jackpot nungod kay mong Paulo. Siya kinsang babae. Di mo balibad oy. Wapo. Bright. Taas. Dato. Buutan. O ang labing importante, dato. As in, Dili kwarta ang akong gipamana niya. Mian. Bisag unsa ka pa ka-idealistic, mas bintaha kung dato. Ibutang ta. Nato lang nga. Dato ang boyfriend mo. Dato pero bintaha yun. Usa na sinungdan nga nung nagduwa-duwa ko, no? Dili ko gustong maingon sila nga nang hantok ko. Oh, sige. Ako na lang. Unsa ka diha? Kung ako ang pamanhon mo, wag yung maingon nga ng hantok ka. Hilom ra ko diha, Raji. Muhad ka lang gid gihapon na. Syaro naman. Huwag ko makasabot. Nga kani adto pa man na, di ko nimo. Naibaw ka na. Amigo ra kita. Klaro ba? Hang ako ba? Kung makalusot lang.
gusto ko ni Martin. Kung maghatod mong miyan, para mapass na niya ang iyang resignation. Gusto kong kontakon nimo katong inyong boat builder nga gipalitan sa skinas dagat. Gusto ko morder og speedboat kanang pinakalitis nga makina. Ug labing kusog. Para hinuon na tubang service din eh. Ay, oo. Oo, Sir Paulo. Ni Martin, Paulo na lang palihog. Lainan magug ko kung magsihir ka na ko. Ay, lainan sab ko kung Paulo lang ang isang pit ko nimo, sir. Mas lain kung magsihir ka sa imong umagad. Umagad? Sir Paulo. Noy, magminyo na mismian. Ug nahibaw kang mo nay labing maayo ug labing luwas para niya. May kaugalingong mga plano ang akong anak. Nagkasulti na mi. Nagkasabot siya nga mao ni ang labing makaayo niya. Dili siya gusto nga mupuyo sa villa kung dili may magkasal. Ug nahibaw kasabnoy nga kinirang dapita nga luwas siya. Dili siya luwas. Bisag asa. Bisag dinhi. Kung magkahukom sa pagsulong si Sir Servando. Kanunay siya namong gipangandaman. Suhito siya sa tanang suok ning bilya. May mga bantay ko din hinoy nga dili pwedeng lutsan ni Servando. Unsay ipasabot mo? Si mamag papa. Niaga po sila din eh. Ug nahibaw kong hangtod dili kabayaran ni Servando. Ang yang sa balaod, dili ko biyaan lang mamag papa. May mong bisag din eh, o bisag asa smian. Dili siya luwas. Pero nahibaw ka ni Martin. Mao ni ang labing maayong dapit nga pwedeng malayo sa mga kamot Servando smian. Kang may anang desisyon. Salamat, Noy. Sultihan ko na sa nanay Asusina. Karong gabi, mga tumi sa inyo aron mamay. Ugma pa man mo larga, di ba? Karon gyud dayon? O, Nay. Isultihan ko na sa ni Martin. Magpaabot sila na to. Uy, kadinalian gud ani. Ang bot ko ipasabot, wa ta makapangandam. Unya unsa may atong dadon didto? Nay, pamay pa ni. Dili pa kasal. Bisag unsa lang gud nga naa diha. Moy atong dadon. Rads. May nga mo ka diha. Uy. Saan ka? Isa mong gay maglukso-luksos kalipay ng gibuhat mo? Sa? Wa na bay. Gipatay mo ang katapusan kong paglaom. Oe raway, oe. Dili convincing. Oh, makakiriya ka na. Unsa ba nahatag mo na sa mga tao ang ilang sweldo? Reklamo siya. Kasi mo reklamo? Gusto nila bahil dili sweldo. Mga gago sila! Sweldo ang ihatag ko! Ako ang naghimo sa tanang ngil-ngil ka trabaho. Ako! Ayaw ka pala ka, Cardo. Reklamo lang na sila nimo, pero nahibaw ko kuto bras na diha. Mga hungog. Problema. Ha? O sa'yo problema? Ako. O sa'yo nagsuwag ito naman ako? Gambiling. Ngano nagsuwat man? Naamang nasag parehas ni mo? Bebe, basa ako. Cardo. Inikabasa mo nini. Wa na kami sa imong mga anak. Pasensya na lang. Pero maora niya ang paagi para makasiguro ko sa ilang kaluwasan. Ayaw na lamig pangitaa. Kay bisag magkita pa ta. Dili na kami mobalik nimo hangtod nga mobiya ka sa imong serbisyo kang Sir Servando. Dautan siyang pagkatao, Cardo.
Nahibaw ka ni ana. Dili siya angay nga silbihan. Maong hangyoon ko ikaw. Isumbong siya sa mga pulis. Ipadakop siya aron magmalinaw na ang tanan. Pining. Adibal! Pahigaw ko siya. Nahibaw ka sa sila? Wa. Pagita! Pagita sila! Kon mauna, Pre Martin. Usa na unya kita ka pamilya. Pohon. Asa man ang kasal? Ay natural, ani sa Isla Maria. Dinhi sa Isla Maria ang kasla ang mga ginikanan ni Paulo. Ug nahibaw kung dili sila musugot nga kaslon sa laing dapit ang ilang anak. Unya, kay bag-om ng crime scene ang simbahan o gumbinto? Dili pa ugma dayon nagkasal. Maigo pang panahon nga mahuman ang investigasyon. Usa pa dito sa kumbinto patya ang mga pare. Dili sa altar sa simbahan. Kinsa may mo kasal nato? Si Father Jam, nahibaw ko, dili siya mo baliban. Anong si Father Jaman? Siya ang nagluwas sa kinabuhi ni Paulo. Ingon man sa akong kinabuhi kaniadto. Og nahibaw kong ikalipay nila ni Ma'am Aida og ni Sir Paulino nga siya ang mukasal sa ilang anak. Si Father Jam nga akong gusto. Si Nujes ang ninong ug si Mrs. Reyes ang ninang. Ay, may maayo. Silas papa og mama og si Atty. og si Mrs. Reyes. Okay ko. Ikaw miyan. Sa bang kadaghan bang bata di? Unsa ba? Pining? Ikaw ba? Nang Azuzana, Kinsa man yung mga bata? akong mga anak, kanang gamay, ako ng apo. Naminyo naman ang akong kamugwangan. Nay. Paulo, si Pining di ay ni, asawa ni Cardo. Sir Paulo, ikaw lagi paglaom na mo, sir. Ingon si Cardo, maura ning dapita nga luwas ang among pamilya. Maong muhangyo ko, sir. Ani na lang mi puyo sa Villa. Makatabang ang akong mga anak sa mga trabaho dinhi, sir. Hasta ko, sir. Maluin taon ka. Pero nga naman Gusto mo ni kawa si Cardo kang Sir Vando. Pero dili niya kana mahimo. Kung dili niya masigurong luwas kami. Maumingon si Cardo nga anhimi mo dangop nimo. Paulo, dili ko musugot. Tingalig laang ni Sir Vando. Ayaw pagsugot. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.